Sumala sa mga nasa field sa child development. Sa field sa child development, maingon, nga usa nga maayo, nga pamaagi sa pagkaginikanan, a good way of parenting, nga be supportive of the child. Dili kay badlong lang tanan, pero be supportive. Be supportive, that means, i-encourage sila sa ilang mga maayong ginahimo. There might be mga kakulangan o dili gusto samot pa when they're growing up and they're small. Pero dili kay kinahanglan ka sige lang sila og badlong. Kay matod pa nila, in that way, mabati sa mga bata ug sa mga nagtubo nga mga bata nga naa sila somebody to rely on. Somebody to rely on. They know nga parents nila or mga magulang nila is not there to condemn them, but there to support them. Ug makita pod nila ang ilang mga maayong kinaiya sila mismo. That means affirming sa ilang maayong mga buhat. And few lines were given actually by these experts nga, don't worry. Ayaw lang ka-goal if there are mistakes. Don't worry. Mahupay ang pagbibati sa mga nagtubo, mga bata. If they commit mistakes, don't worry. Or, uban niya mga lines, makaya ni mo na. You can do it. These are few lines that is given by those who are in the field of child development. Sa atong ibanghilyo karon, si Jesus nakasabot maayo, pag-ayo sa kinaiya sa mga tao. Actually, he's saying, don't worry. Ayaw mo ka-goal. Daghan ang problema nga sa gubangon ninyo, pero umari ka mo kanako, ingon niya. Kay tabangan ta mugpasan sa inyong problema. Daghan ka mo og mga kakulian, daghan og mga kakulangan, pero ingon siya, ayaw ka balaka, kay gaan lang ang ako ipadala kaninyo. Tabangan ta kamo sa inyong paglakaw diha sa inyong kinabuhi. That's what Jesus was telling to the people. It's not only for child development, but it is for the people who trust, nagasalig kaniya. People who trust in Him. Don't you worry, I am here. Ania ako nga mag-uban kaninyo pagdala sa inyong mga sa gubang nga mga problema. Very consoling word coming from God. Kung ang ginikanan o ang mga magulang sa bata, makahatag o dako ang kahupayan, kung magsulti niya na, how much more kung ang Ginoo mo ingon kanimo, ayaw ka guol. Dili na ko'y hatag ang dili ni mo kaya. Dili na ko'y papasaan kanimo ang dili ni mo madala. That's what he's saying. So karon taliwala sa pandemic, sa COVID-19, nahadlok kita, nabala ka. Pero nakadungog ba ka kita, or gihatag nato ang atong pagsalig diha kang Kristo, kaya naa siya nag-ingon, sa tagsa-tagsa ka nato, sa atong katilingban, sa kalibutan, nakahibalo ako unsa inyong kahadlok. Jesus is telling us, nakahibalo ako unsa inyong kahingawa. Pero ingon siya, ania ako nagauban kaninyo. So, God is not just observing us in our misery. God is not just looking at us in our difficulties, but God is with us in our suffering, in our fears, in our anxiety. So sa atong pagtigom karon sa pagnobina, paghalad sa Eucharistia, hopefully, ibutang nato atong pagsalig sa Ginoo nga taliwala ni ining tanan, dili lang sa COVID-19, pero sa nagkalain-laing problema nato, mga personal nga mga problema, ang Diyos anaa kanunay nag-uban kanato.
Libot sa